16 anyos nga taga-Dakbayan sa Lapu-Lapu nakigtigi na sa mga professional artists gikan sa kanasuran nga sakop sa Southeast Asia. Ang iyang gibida ang nabantog nga adtuan sa mga tao ang Simala Shrine sa Sibunga. Kini ang report ni Femery Dumabo. Makuti tanaw ng online art ang gitawag og photo manipulation. Apan sisiulang kini alang sa usa ka junior high school student pa lang. Siya mao si Carl Ko, taga-Dakbayan sa Lapu-Lapu, 16 anyos ug incoming grade 11. Apil siya sa top 6 sa mga partisipante ug nidaog pa sa nagkadiyang kategorya sa International Map Design Contest sa usa ka world-renowned online game. Ang subject niya sa map design mao ang Simala Shrine sa lungsod sa Sibunga. They want us, the players, to create almost an in-game map since they want they want us to show our creativity, simula. And then I thought, yeah, heaven equals church plus clouds. And then para sa overwatching part, ako nang futuristic naman with spaceships and sa 18 ka mga entrante ang 17 puros mga professional artist ug si Ko lang ang minor de edad. Giangkon ni Ko nga daan na siyang mahiligon niini tungod sa iyang pagkakuryoso ug mahilig mo explore sa teknolohiya. Gani usa siya sa mga nisalmo sa robotics competition sa mga niaging tuig. Apaning panahon sa quarantine, gawas nga mahiligon siya sa online games, sa iyang pag-search online, iyang nakatunan ng photo manipulation alang sa map design. Quarantine gave me so much opportunity to learn more about multimedia because actually freelance graphic designer na ganit ko. My clients are getting actually a bit branded na. And then not only that, pushing out animation. Ni ay iyang tambag sa ubang kabataan aron mahimong mabungahon ang pag-quarantine ug ang kanunay nga pagatubang sa social media. Simple Google search can go a long way. Tutorials are vast. The internet has a lot of resources, so don't be afraid lang to use them. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak.